drive ni Cordapia mapang kami mananjay bangir nga ilay bag ijay ta naluluwag nya ti Lucano tinaluwag mas freedom manang nga asing nga Diyos nga namarsway ti langit kandaga madaydayaw ka uapo ngagnanayo. Today is Saturday, Shabbat, Shalom. Mangtig ka uapo, it is strength. Dati anak ko magdra-drive. Have mercy. Yeshua HaMashiach, Christ your Son, Emmanuel, our Savior, wonderful Counselor. Kakasyal na kami, Apo. Amen. Saan mi nga kadwa tatta ni Lakay Bursyaw ta trabaho na. Masapol day jay ospital. Kakaasyam mat apo ijay panagtartarabaho na. Let the real you shine. Kuno. Pagpili man tibra dato nga bakit ke pang babalasang dagito. So nga tilangan balasangan pagpili ti BRA nan. Damdamagan na naman ma-discount na. Ay buhay. Nagingi na matila ko na ito nga Airy. Airy ba ito anak? Airy. Nakakita ti overall. Pilpili mo at ni Cordapia. Apeta medium dakal. Makaapan kumamot ni manang mo nagtrabaho di lumdunan. Kakaasyam mo di anak ko nga maysa di Pilipinas nga makaapan mo tan di lumdunan tapno damot tan ti panggudan na igatang na ti kanin na apo kakaasyam mo ni manang na nga Jasmine dagta Pangasinan nga gururay mo tigasa na nga makapanggit pano jay UK nagtrabaho apo nga da iti langit ko bendisyon mo ten no makaapan mo ag trabaho ni manang na kakaasyam mo apo nga da iti langit Yeshua HaMashiach Christ your Son Emmanuel wonderful Counselor. Amen. Mangkita mamati pantina ni Ikit. Winuham mo nga bagay yung Ikit. Tikas nga panti tabakat kan. Ipanti mo, hindi kita dadakkel. Hindi kita isuin. Ano ba yan? Datayin ni pangbalasang laangan. Nagpanti ti sexy. Bawal ti bakutan. Apay ngay Aljon, datoy mo girlfriend mo ka, datoy mo ni karurupa na nga talaga. Yan. Datoy balasang ditoy kwa paglalakwan ti make up. Yan na gana dati anak ko. Kamu sisi cream. Hala, karurupa na mo ito, hindi girlfriend ni Aljunan. Can I get this? Kuya Aljon. Can I get this? Ikaw bahala. I want. Okay. I want
Ay, joke. Kamit-apan seksyon. Dapat dinalak naman. Engage in chains. Kuna naman. Ano? Saan ako mag-change? BBM Tulugaw? Nyay nga raw, Pacman tunanay? Ay, politika manan. Ano ba yan? Solid North. Makakapkape ni Ikit. Tama luman, nalami isan. Nalami istipanawunan. Ito na Starbucks. Yeah. Hello mga ka-Pilipinos, ka-Ilocanos, iti Amyanan, Abagatan, Daya, Laod. Sabado tatta ditoy. Shabbat Shalom. Peace for all. Dagiti agririre, iti politika dita, chat, dita YouTube. God bless us all. Tayo ay magmahalan, antayin na lang ang resulta. Ganon. Agkararag tayaw. Ngano sino dagiti manok tayaw. Iso ti bendisyonan iti Apo nga mga bak. Siyempre kanya-kanya tayo nga rod. Iti pinili. Kitsapay ko ma. Ta mga bak di pinili. Mga bak mo di pinili yaw no sino. Iti denggan iti Apo. Kas jela ang data. Okay. Salamat manan. Nagtitayo manan ni ka-Pilipino. Manila Bay. Manila Bay nga turo-turo. Churro-churro. Og pili kayon. Ka-Ilocano, ka-Ilian. Anya ti kaya yung tuyan. Nya in order mo? Oh. Manya pa. Nya nga kumusta? Hindi kami makita ang ganda, nakatakit yung mukha na. Yun na nga eh. Ano ba yan? Oo. Yawon na itan. Also po, steak, small win ng anong size? Small lang ano? Small. Oh, daka nga bupis, daka nga bangos. Daka nga tortang talong. Nya nga ya pinag-rabi ka mo tan sa mangputan. Si mangput dati lakayan nga nagjutay. Nagado pasyentay. Pati mo ko, grabe din ko. Kapit admission ko ako na sarang samantay ako. Si mangput ka alert. Kunanan ni balasang mo nagtarayan nga mo di kwartaw. Ayos data mas mo kita man. Okay talaga mo ta. Pilipino nga talaga. Nationalistic. Nationalistic ang dating. Nationalistic ang dating ng lelong. Ikaw dito. Uray na kami dito balay, agmas basta sumangpot. Agmas kami ta siyempre naggapo ospital. Kada spray alcohol hala. Kaya kung nagbuso ka tapos Why? Sige munod ka na di banyong. Cute data mas ko ya. Pusa. Meow meow meow. Dagita ni ikuha ni
bike ni mo ang pag-exercise. Nakabiti mo nagpini igit tirwangan. Bumili ko yan. Una,